Itas kasulatan basok sa gipadayag 22 tudling 5. In the throne of God there shall be no more night, and they will not need lamps or sunlight, because the Lord God will be their light, and they will rule as king forever and ever. Gipadayag 22 tudling 5 sa Binisaya pa, dito sa gingharian sa Dios wala nay gabi ug dili na sila magkinahanglan og masuga o kahayag sa adlaw, kay ang Ginoong Dios mao na may ilang kahayag. Gipadayag 22:5, ang Ginoong Dios mao na ilang kahayag. Sa Salmo 7:11, sa maayong balita bibilan ng kanayon, ang Dios matarong nga maghukom ug kanunay magsilot sa mga dautan. Salmo 7:11, klaro kayo, ang Dios matarong nga maghukom. Sa Hebreanon 5:3 o sa 1 Corinto 8:6, may usa lamang ka Ginoo, mao si Hesukristo. Unsa rin ang Ginoo? Si Hesukristo. So Punyas 1:7, ang Ginoo nag-andam og halad nga sunugon og gihingpit na niya ang tanan niyang dinapit. So Punyas 1:7. Sa Hebreanon 5:3, kay huyang man siya, kinanglan maghalad siya nga halad nga sunugon, dili lamang alang sa sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Ang pangutana ani Bradsok, tinuod ba ni Bradsok nga si Jesucristo nakasala kay nagpabunyag man siyang Juan Bautista? Palihog ko na kong patinaw ani Bradsok. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong mayo nga pangutana. Nga gibasa ni Brad Rudy sa Sagrada Scriptura, balang kasulatan, nga God is justice. Salmo 7:11. Ang Dios mo usa ka maghukom nga matarong, dili siya masayop. Unya gibasa usab ang balang kasulatan si Brad Rudy gyapon nasa 1 Corinto sa 8:6. Usara ka Ginoo, og siya maog labaw nga pari og labaw nga pangulo. Karon ang mahinungdanon nga teksto nga gitagad ni Brad Rudy nga nagaagda sa atong pangisip sa nato pagsabot sa Hebreo 5:13. Nga gingon diya sa Hebreo 11:13 nga ang labaw nga pare siya maghalad sa sala sa katawhan, o siya nga pangulo Ginoo naghalad alang sa iyang mga sala. Ingon ta nga ang Hesus Ginoong manunubos, walay sala, walay buling, pero niyaman. Mabasa man ni Brad Rudy sa Hebreo 5:13 nga maong labaw nga pare nagahalad alang sa sala sa katawhan, ay offering for them, o naghalad sa siya alang sa iyang mga sala. Manandako kayo nga tanghaga nga sa mariay nga atong Ginoo nga ipada nga walay buling ug walay mansa, way makita natong tipik sa sala kay siya Dios man. Mo na nga unsa man nato ni pagtubag. Ang atong pagtubag ni mao ang ato lang pagsunod sa maong chapter, verse Hebreo kapitulo 5 versikulo 3. Nya mosibog lang tagamay arita sa Hebreo 4:15 nga dunay gipadayag pasiuna sa Hebreo 5:3. Muna nga ito ning budlayan sa pagpakli ang Sagrada Eskriptura. May tungod ni Kristo nga labaw nga pare, nga matud pa sa gibasa ni Brad Rudy, maghalad alang sala sa katawhan o alang sab siyang sala. Di modo, kining Kristo nga atong giingon nga maghalad siyang sala, makasasala dahil siya. Muna nga dalion na ito pagtubag sa salang kateksto niya sa Hebreo 4:14.
Mao ni atong sugdan pagbasa. Og may tungod kaniya, may tungod kang Hesus. Nga matod pa, siya gilibutan usab sa mga pagtintal. Nga siya gitintal sa siyawa. Nagalibot kini kaniya. Si Hesus gilibutan sa mga pagtintal. Unya, adun na may sumpay. Ang sumpay nini, mo gyapon nasa Hebreo 4:14, nga kining Hesus nga gilibutan sa pagtintal, apan siya siyang kagalingon, wala mapukan sa pagtintal, bosa siya nagpabilin nga walay sala. O niya sa unahang teksto sa 5:3 sa Hebreo, ang Hebreo 4:15, nga siya de Jesus nga gilibutan sa mga pagsulay og tintal, walay sala. Kay siya mananaog man sa tintal sa Mateo 4:10 nga napildi niya ang yawa. Mo na ningon si Jesus ni Satanas, Satanas, mo'y simbaha ang Ginoong imong Dios. Mo na ato'y katubag sa pagkakaroon sa pangutana ni Brad Rudy nga sa 5:3 murag nagpasabot og labaw nga pare nga magahalad sa sala sa katawhan ug maghalad siyang kugalingong sala. Dili diay way labot si Kristo anang labaw nga pare sa Judaismo. Kay gipasiyon naman sa Hebreo 4:15 nga si Jesus gilibutan sa sala apan nagpabilin nga wala siya sala. Muna ito'y kapaambit sa may pagkutana ni Brad Rodi Racasa o niya atong tagdown si Brad June Porca.